Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 8 verse 9. Ang giingon dinhi: apan kamo wala na diha sa unod, kundili anaa na diha sa espiritu. Kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala kaniya ang espiritu ni Kristo, dili iya kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita mga kaigsuunan. Gitapos ni Pablo ang bersikulo 8 nga atong gipamalandungan ni adtong miaging semana, pinaagi sa pagpamulong sa makalilisang kaayo nga mga pamulong. Ang iyang giingon, ang mga tawo nga anaa diha sa unod dili gayod makapahimuot or dili gayod makapalipay sa Ginoo. Sa tinuod lang wala gayoy mabuhat ang dili magtutuo, ang makasasala nga makapahimuot ug makapalipay sa Ginoo. Sa atong pagsulod karon sa bersikulo 9, naghatag si Pablo og kalainan nga magsilbi kining paghupay alang sa tinuod nga Kristohanon. Ang iyang giingon sa verse 9, apan kamo wala na diha sa unod kundili anaa diha sa espiritu. So on the one hand, iyang gi-describe ang mga anaa sa unod, ang mga dili magtutuo, ang mga makasasala sa verse 8, pero sa verse 9, gi-describe ni Apostle Paul ang mga Christians nga anaa diha sa espiritu ug wala na diha sa unod. Apan, gisugdan ni Pablo ang verse 9, pinaagi sa pulong nga apan, but nagpakita gayud kini og dako kaayong kalainan. Ang dili magtutuo nagkinabuhi sumala lang diha sa unod, siya buhi apan patay na daan. Dili gayud siya makapahimuot sa atong Dios. Apan dili kini naglarawan kaninyo nga mga magtutuo gumikan kay wala kamo nagkinabuhi diha sa unod kundili diha sa espiritu. Ang overall nga direction sa tinuod nga Kristohanon wala gikontrolar sa unod gumikan kay ang balaang espiritu nagkinabuhi sa ilang kinasuluran. Pero sama sa kanunayng gibuhat ni Apostle Paul, aduna siya gihatag nga qualifying statement gumikan kay ang iyang giingon sa verse 9, kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. So Paul is not giving a false hope. Kung tinuod gayod, kay kung tinuod gayod kamo nga Kristohanon nga anaa kaninyo ang balaang espiritu, dili gayod kamo magkinabuhi sumala sa unod, kundili sumala sa espiritu. This is the message of the Apostle Paul sa verse 9. Ug aron hatagan pagayod og dugang katin-awan ang gisulti ni Pablo, iyang gidugang kini nga mga pulong, ang iyang giingon, now if any man has not the Spirit of Christ, he is none of his. Nga ang buti pasabot ko no, nga kung wala sa usa ka tawo ang Espiritu ni Kristo, dili siya iya ni Kristo. Ang tawag ni Pablo sa balaang Espiritu ni ini nga passage is Espiritu ni Kristo. Ug kinahanglang dili kita ma-disturb niini, gumikan kay sa Biblia mausahay ang balaang espiritu ginatawag og espiritu sa Dios, and in other passages ginatawag og espiritu ni Kristo. Ug bisan pa niadtong wala pa kaayo na panday sa simbahan ang doktrina sa Trinity or balaang Trinidad, ang balaang kasulatan mga kaigsuunan tataw kaayo nga nagdescribe nga ang usa ka Dios adunay tulo ka persona, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
ug ang balaang espiritu nagikan sa amahan ug sa anak. Ang giingon sa John chapter 14 verse 26, apan ang magtatabang, ang balaang espiritu nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, itudlo niya kaninyo ang tanang mga butang ug pagadad-on niya sa inyong panumduman ang tanan nga gisulti ko kaninyo. So obviously, the Holy Spirit is a person. John chapter 15 verse 26. Ang giingon dinhi, apan inig-abot sa magtatabang nga akong ipadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa amahan, mubarog siyang saksi mahitungod kanako. So again, persona kini mga kaigsuonan nga mubarog nga saksi. Dili kini ingon og hangin lamang or puwersa lamang sama sa gitudlo sa mga saksi ni Jehova. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang balaang espiritu gikinahanglan gayod sa kasinatian sa tanang Kristohanon. Ikaduha, ang balaang espiritu mao ang sinyalis nga kita tinuod gayod nga Kristohanon. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. The Holy Spirit is absolutely essential to the Christian experience. Nganong nasulti man nato kini? Gumikan kay kung wala ang balaang espiritu sa usa ka tawo, ang iyang relihiyon mini, peke, mga kaigsuunan, limbong lamang kana. Ang balaang espiritu sumala pa sa Biblia, mao kini ang silyo, mao kini ang tatak sa Dios. Diha kanato, it is the Holy Spirit that makes our Christian profession a reality. Asa man nato kini makaplagan. Galatians chapter 4 verse 6. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, ug tungod kay kamo mga anak man, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak sulod sa atong mga kasing-kasing nga nagtawag og Aba, Amahan. Meaning to say, ang pruweba nga kita mga anak sa Dios, anaa kanato ang balaang Espiritu. Ang kasing-kasing mga kaigsuunan, mo kini ang sentro sa atong pagbati ug ang Christian life sa tinuod lang, dili kini ingon og walay feeling, walay pagbati. Now, unsa man ang ginabuhat sa balaang espiritu, iyang gihatagan og kinabuhi ang atong gugma, ang atong pagbati towards the Lord Jesus Christ. Trabaho kini sa balaang espiritu nga pun-on niya ang atong kasing-kasing og gugma alang sa Dios ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tinuod lang, ang mga dili magtotoo, walay pulos si Kristo alang kanila. Dili importante ang atong Ginoong Hesukristo alang kanila. Pero sa tinuod nga Kristohanon, gumikan kay ang balaang espiritu nagpanglihok sa iyang kasing-kasing, dili gayud niya mabalibaran ang atong Ginoong Hesukristo. Tamis gayud kaayo alang kaniya ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. So, the question is, kumusta ang imong pagbati alang sa atong Ginoong Hesukristo? Ang gipanglihukan sa balaang espiritu sa ilang kasing-kasing, inigawit niya og alawiton alang sa Dios, tamis kayo kini alang kaniya. Ang pagsimba sa Dios, pinaagi kang Kristo, tamis kayo alang kaniya. Ug ang balaang pulong, ang Biblia, tamis kayo alang sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Gumikan kay pinaagi sa pulong sa Ginoo, mailhan pagayod nato og dugang ang atong Ginoong Hesukristo. And it is the work of the Holy Spirit nga mulihok sa atong kasing-kasing aron kita makabaton og dugang pagayod nga gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang presensya sa balaang espiritu sa atong kinabuhi labaw pa kana kaysa academic presence. Now, daghan kayo og mga terminolohiya nga gihatag sa Biblia aron ilarawan kanato ang pagpuyo sa balaang espiritu sa tinuod nga Kristohanon. Una, there is the baptism of the Holy Spirit. Diin ang usa ka magtotoo gisumpay ngadto sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Kanus-a kini nahitabo, kas-a lamang kini nahitabo niadtong naluwas kita. And then the Bible also mentions about the sealing of the Holy Spirit. Kining silyo sa balaang espiritu, kas-a lamang usab kini nahitabo niadtong gilain kita sa Dios alang sa atong Ginoong Hesukristo. We are especially belonging to Christ. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 ang giingon dinhi, ug ang Dios mao ang nagpalig-on kanamo kauban ninyo diha kang Kristo,
ug nagdihog kanamo. And then we can also read in the Bible the filling of the Holy Spirit, kining pagpuno sa balaang espiritu. Ang buot ipasabot niini ang impluensya sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Nagpanglihok ang balaang espiritu sa atong kasing-kasing hunahuna aron atong mapildi ang kalibutan. Makita na nato si Kristo ingon nga hari, mupasakop na kita sa iyang kabubuton ug aduna kitay kaisog nga mumantala sa pulong sa Ginoo ug mobarog sa mga saad sa Ginoo. Ang giingon sa Acts chapter 4 verse 8, description kini ni Pedro nga puno sa balaang espiritu. Ang giingon dinhi, ug si Pedro nga puno sa balaang espiritu miingon kanila, mga tigdumala sa mga katawhan ug mga tiguwang. So sa una, si Pedro mahadlukon kayo nga moatubang sa mga opisyalis sa gobyerno, sa Judaismo, mga kaigsunan, pero karon gumikan sa pagpanglihok sa balaang espiritu, nakabaton siya og kaisog. Karon sumpay niini sa verse 55, si Esteban na pod ang gidescribe niini. Ang giingon dinhi, apan siya nga puno sa balaang espiritu mitutok ngadto sa langit, ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagbarog sa tuong kamot sa Dios. Ang atong Ginoong Hesukristo niadtong ania pa siya dinhi sa kalibutan, gidescribe siya ingon nga puno sa balaang espiritu. He was equipped and led by the Spirit. Luke chapter 4 verse 1. Ang giingon dinhi, ug si Jesus nga puno sa balaang espiritu mibalik gikan sa Jordan ug gidala sa espiritu ngadto sa kamingawan. Si Bernabe, mga kaigsunan, gidescribe usab sa Acts chapter 11 verse 24. Ang giingon dinhi, tungod kay siya maayo nga tawo, puno sa balaang espiritu ug sa pagtuo, ug daghan kaayong mga katawhan ang gidugang ngadto sa Ginoo. Now, ang mga unang mga diakono sa iglesia, kining mga deacons, mga church officers kini, they were also described as people nga gidumalaan sa balaang espiritu. Acts chapter 6 verse 3. Ang giingon dinhi, busa mga igsuon, pagpili kamo gikan diha kaninyo og 7 ka mga kalalakinhan nga adunay maayong kadungganan, puno sa espiritu ug sa kaalam, nga among tahasa niining maong buluhaton. Ang usa ka tawo nga gipuy-an sa balaang espiritu, kinahanglan gayod nga magtinguha nga mapuno siya sa balaang espiritu. In fact, gisugo kita sa balaang kasulatan nga magpapuno kita sa balaang espiritu. Ephesians chapter 5 verse 18. Ang giingon dinhi, ug ayaw pagpahubog sa bino nga adunay pagpasulabi apan pagpapuno sa espiritu. Unsa may ilhanan sa usa ka tawo nga gipuy-an sa balaang espiritu? Ang ilhanan, mga kaigsuunan, mao ang pagkabalaan sa iyang kinabuhi. Kung ang usa ka tawo napuno sa balaang espiritu, ang buot ipasabot ni ana, mga kaigsuunan, maglakaw siya diha sa pagkabalaan. Ang iyang hunahuna espirituhanon. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 5. Tungod kay kadtong mga nagkinabuhi sumala sa unod, nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang nga iya sa unod. Apan kadtong mga nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagatutok sa ilang mga hunahuna sa mga butang nga iya sa espiritu. Mao nga nakaingon gayud kita nga ang ilhanan sa balaang espiritu sa kinabuhi sa usa ka tawo mao ang pagkabalaan. Miliwat ka ng tawhana sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Kristyanismo, ang buot ipasabot niini, ang tinuod nga Kristohanon, gusto gayud nila nga mahisama sa atong Ginoong Hesukristo. Kay posible baya nga masinatian pud nato ang pagpanglihok sa balaang espiritu, matilawan nato ang mga espirituhanon nga mga butang, pero wala gayud nato tinuuray nga nadawat ang balaang espiritu. Mao kini warning sa Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Ang gingon dinhi, tungod kay kini imposible sa kaso sa mga kanhi na lamdagan nga nakatilaw sa langitnong gasa ug nakaambit diha sa balaang espiritu ug nakatilaw sa kaayo sa pulong sa Ginoo ug sa mga gahom sa panahon nga umaabot ug unya nahulog palayo nga mahibalik pa sila pag-usab ngadto sa paghinulsol. Sanglit ila mang gilansang sa krus pag-usab ang anak sa Dios nga mudangat ngadto sa ilang kasakit ug ilang gipataas ang kaulawon.
Si Kristo usab naghatag og warning nga sa adlaw kuno sa paghukom adunay mga tawo nga nakasinati pud kunuhay sa pagpanglihok sa balaang espiritu pero dili sila tinuod nga nahimong Kristohanon. Matthew chapter 7 verse 21 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi, dili tanang nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Apan ang tawo nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Nianang adlaw daghan ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba nanagna man kami sa imong ngalan ug nag-abog og mga demonyo sa imong ngalan ug nagbuhat og daghang bantugang mga buhat sa imong ngalan? Ug dayon muingon ako ngadto kanila, wala ko kamo mailhi sukad masukad. Palayo kamo kanako, kamo nga mga nagbuhat og kalapasan. So, ang ilhanan gayod nga anaa kanato ang balaang espiritu mao ang pagkabalaan. Gumikan kay ang basihan sa paghukom sa Ginoo sa mga nag-angkon nga Kristohanon mao ang ilang kinabuhi nga makasasala nga kinabuhi. Wala kanila ang balaang espiritu. In fact, si Jesus nagsulti kanato mahitungod sa sumbingay sa napulo ka birhen sa Matthew chapter 25 verse 1 to 12. 5 lamang niadtong napulo ka birhen ang gipasulod sa lalaki nga kaslunon. Ug ang laing 5 wala gipasulod, naganto sila didto sa gawas, gumikan kay walay lana ang ilang mga suga. And of course, sumbingay kadto, and that is known as the parable of the Holy Spirit. Ang napulo ka birhen giimbitar ngadto sa kasal, ang napulo ka birhen miangkon nga amigo sila, higala sila sa lalaki nga kaslunon, pero 5 lamang kanila ang tinuod gayod nga gipasulod. Gumikan kay ang lain pang 5 nahutdan og lana ang ilang mga suga. But ipasabot, dili gayod sila tinuod nga Kristohanon, wala kanila ang balaang espiritu. Ang tinuod nga magtutuo gipuy-an sa balaang espiritu sa iyang kasing-kasing ug hunahuna, ug ang ebidensya nga ang balaang espiritu anaa kaniya mao ang pagkabalaan. Kung balaang espiritu ang atong pagahisgutan, usbon ko mga kaigsuunan, dili kini hangin lang, dili kini puwersa lang. This is the third person of the Trinity. Persona kini, dili kini hangin, sumala sa gitudlo sa Saksi ni Jehova ug uban pa nga mga grupo nga wala nagtuo sa doctrine of the Trinity. Ug kung ang balaang espiritu nagpuyo diha sa usa ka tawo, ang Ginoo nagpanglihok kaniya kanunay ug ang iyang kinabuhi mapamatud-an diha sa pagkabalaan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. The Holy Spirit defines our character. Nga ang but ipasabot niini mga kaigsunan, kung gipuy-an kita sa balaang espiritu, makita gayud kini sa atong kinaiyahan, makita kini sa atong panggawas nga pagkinabuhi. Gumikan kay ang balaang espiritu mao'y nagpanglihok sa atong kinasuluran ug ang ekspresyon niini makita diha sa atong pulong, diha sa atong nilihukan mga kaigsunan. Ang balaang espiritu mausab ang magtabang kanato nga kita mumantala ug mutestimonyo alang sa atong Ginoong Hesukristo. 1 Corinthians chapter 12 verse 3 ang giingon dinhi, busa buot kong masabtan ninyo nga walay tawo nga nagsulti diha sa espiritu sa Dios nga makaingon og tinunglo si Jesus, ug walay tawo nga makaingon og si Jesus Dios, gawas lamang kung siya anaa diha sa balaang espiritu. So, the Holy Spirit's role in our lives is to help us testify about the Lord Jesus Christ. Ang balaang espiritu mao ang mukumbinsi kanato mahitungod sa atong sala. Ang balaang espiritu mao ang maghatag kanato og gahom nga muduol sa atong Ginoong Hesukristo ug mupahiuyon sa atong Ginoong Hesukristo. Walay tawo nga makasunod sa kabubuton ni Kristo kung wala siya gigamhan sa balaang espiritu. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 9 once again, apan kamo wala na diha sa unod kundili anaa na diha sa espiritu, kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala kaniya ang espiritu ni Kristo, dili iya kaniya. Sa tinuod lang, walay makapangalagad ni Kristo
Gawas lamang kung gigamhan siya sa balaang espiritu. Ang atong mga gasa gikan sa balaang espiritu. 1 Corinthians chapter 12 verse 11 ang giingon dinhi, kining tanan gigamhan sa usa ug susama ra nga espiritu nga nagpahat ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton, ug kini nga mga gasa magamit nato kini sa pagpangalagad sa Dios. Wala po'y tawo nga makapadayon diha sa atong Ginoong Hesukristo or makadepensa sa atong pagtuo sa mga musupak niini except nga ang balaang espiritu nagpangliho kaniya. 2 Timothy chapter 1 verse 14 ang giingon dinhi, pinaagi sa balaang espiritu nga nagpuyo sa atong kinasuluran, bantayi ang maayong deposito nga gisalig nga naha kaninyo. Bot masabot, barugi ang pagtuo, bantayi, labani kini, gikan sa tanang mga musupak. Walay tawo usab nga makahigugma sa atong Ginoong Hesukristo except nga gipanglihukan siya sa balaang espiritu. Romans chapter 5 verse 5 ang giingon dinhi, ug ang paglaom dili mubutang kanato ngadto sa kaulawon. Tungod kay ang gugma sa Dios gibubu na dinhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu nga gihatag ngari kanato. Ang buot ipasabot ni Pablo sa Romans 8:9 sa atong teksto is that the Holy Spirit is the agent of sanctification. Ang balaang espiritu mao ang nagpanglihok aron kita mahimong balaan. Verse 9 once again mga kaigsunan, apan kamo wala na diha sa unod kundili anaa na diha sa espiritu, kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala kaniya ang espiritu ni Kristo, dili iya kaniya. Mao gani nga ang gisulti ni Pablo sa Titus chapter 3 verse 5 and 6 ang giingon dinhi, giluwas kita niya dili tungod sa mga buhat nga atong nabuhat diha sa pagkamatarong, kundili sumala sa iyang kaugalingong kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatawo pag-usab ug sa pagpabag-o sa balaang espiritu nga iyang gibubo nga madagayaon ngari kanato, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. So niini nga bersikulo gihisgutan ni Apostle Paul ang paghugas sa pagkatawo pag-usab. Ang emphasis niini is gihugasan kita gikan sa atong pagkadautan, gumikan sa atong sala. Ang balaang espiritu mao ang naghugas sa atong kasing-kasing, mao ang nag-andam sa atong kasing-kasing alang sa pagkabalaan. Gihisgutan ni Pablo ang pagpanglihok sa Dios pinaagi sa balaang espiritu alang sa kabag-uhan sa atong hunahuna sa atong kasing-kasing. Ang renewal mga kaigsunan kining pagbag-o, ongoing kini nga proseso, nagpadayon kini sa usa ka Kristohanon. Ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna kinahanglan gayud nga mabag-o kanunay ngadto sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Ang giingon sa Ephesians chapter 4 verse 22 hangtod sa 24, nga hubuon ang inyong daang pagkatawo nga nahisakop sa kanhi ninyong matang sa pagkinabuhi ug dunot pinaagi sa mangingilad nga mga tinguha ug mahimong bag-o diha sa espiritu sa inyong mga hunahuna ug nga sulubon ang bag-ong pagkatawo nga gilalang diha sa hulagway sa Dios, diha sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan. So nakita nato ang balaang espiritu mao ang nagpabag-o sa dagan sa atong hunahuna. Tandog kita sa balang espiritu gumikan sa atong sala ug iya kitang gipahiling kawas gikan sa kangitngit ug gidala ngadto sa kahayag. Mao nga sa Galatians chapter 5 verse 22 gilarawan ni Pablo ang bunga sa balaang espiritu. Ang bunga mga kaigsunan nagdescribe kini sa productivity na bunga ikaw. The indwelling of the Holy Spirit results in measurable change. Aduna gayoy kabaguhan, adunay kalainan sa kinabuhi kanhi ni adtong dili pa magtutuo ug sa kinabuhi karon nga magtutuo na nga gigamhan sa balaang espiritu. Ang pagpanglihok sa balaang espiritu naghatag kanatog bag-ong kinabuhi, kinabuhi nga puno sa balaang espiritu, kinabuhi nga gigamhan sa balaang espiritu. In other words, it is a newness of life.
So, ang giingon ni Pablo niining atong pamalandong karon mga kaigsunan is that kining kahibulungan kaayong buhat sa balaang espiritu mahitabo lamang gayud kini sa tinuod nga Kristohanon ug nahitabo kini sa tanang tinuod nga Kristohanon. Walay exempted mga kaigsunan. Gumikan kay ang giingon ni Pablo, if you do not have the Holy Spirit, you do not belong to Christ. So ang buti pasabot nini, ang tanang tinuod nga Kristohanon, anaa kaniya ang balaang espiritu. Walay Kristohanon nga walay balaang espiritu sa iyang kinabuhi. Kung ikaw nahisakop diha kang Kristo, anaa kanimo ang espiritu ni Kristo. Ug kung anaa kanimo ang espiritu ni Kristo, dili ikaw pagadumalaan sa unod, kundili pagadumalaan ikaw sa balaang espiritu. In other words, adunay ebidensya sa pagkabalaan. So kinahanglan nga susiho nato ang matag-usa nato ka kinabuhi. Gumikan kay ang tinuod nga Kristohanon, nagdangat gayud kini og tinuod nga kabaguhan. Wala na kita nagkinabuhi karon sumala sa unod, kundili sumala na sa balaang espiritu nga nagpuyo dinhi sa atong kinasuluran. Tinuod ba kana sa imong kinabuhi igsuon? I am asking the fellow Christians at this moment. Ang tumong gayod sa Roma Kapitulo 8, dili kini aron mahatagan kita og pagduda sa atong kinabuhi, kundili mahatagan kita og kasiguruhan. Kay kung anaa kanato kini nga mga sinyalis sa bunga sa balaang espiritu, tinuod gayud kita nga Kristohanon. Apan kung wala kini sa atong kinabuhi, dili gayud mapamatud-an pinaagi sa atong pagkabalaan. Higala, dili ikaw tinuod nga Kristohanon. You need to repent of your sin and you need to call upon the name of the Lord Jesus Christ. You need to trust in Him alone as your Lord and Savior. Mao nga ang pangutana niini mga kaigsunan, mga kahigalaan, kinsa ang nagakontrolar sa imong kinabuhi? Gumikan kay ang sala sa dili Kristohanon, mao gayod ang nagakontrolar sa iyang kinabuhi. Mao kini ang ugat, mao kini ang gamot sa tanang mga balatian niining kalibutana. Ang sala, tanang pagantos, ang sala mao ang hinungdan niini. Kung wala ang sala, walay balatian, walay pagantos niining kalibutana ug sa eternidad. Pero bisan pa ang sala mga kaigsunan, nga gamot or ugat sa tanang mga balatian, dili ta makaingon nga wala kini tambal. Aduna gayud kini tambal. Dili gayud kita makaingon nga ang tawong dautan wala nay paglaom nga mabag-o. Ngano? Gumikan kay gamhanan ang balaang espiritu. Gamhanan ang pulong sa Ginoo, nga inigwali sa pulong sa Ginoo, magpanglihok ang balaang espiritu, mutandog sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Mao kini ang atong paglaom mga kaigsuonan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan sulod sa 8 na katuig karon. Daghan ng mga makasasala nga naayo pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, pinaagi sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. So, dili pud pwede nga moingon kita nga ang usa ka tawo wala nay paglaom. Bisan pag-unsa kadautan sa usa ka tawo, aduna gayoy paglaom sa kaluwasan. Gumikan kay gamhanan ang atong Ginoo nga muluwas. Ang dugo ni Kristo gamhanan kaayo nga mutabon sa sala sa mga katawhan, nga muhugas sa kalag sa tanang mga katawhan. Ang pagkamatarong ni Kristo igo na aron igasulob sa tanang mga makasasala nga nagsalig kaniya, naghinulsol sa ilang sala ug nagtawag sa iyang ngalan. Mao nga ang hagit ni ining taknaa once again mga kahigalaan is that paghinulsol sa imong sala. Ang kuna nga ikaw makasasala ug dili gayud ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, ang imong pagkabuutan, ang imong pagkamatarong, hugaw lamang kana nga panapton at tubangan sa Ginoo. Ug tawag kang Kristo, saligi ang pagkamatarong ni Kristo, saligi ang iyang dugo nga igo na, nga mahimong basihan, nga mahugasan ang tanan nimong mga sala, past, present, and future. It's the blood and righteousness of Jesus Christ, mga kaigsuunan. Ayaw na paglangan-langan. Ang imbitasyon, klaro kayo sa nga tanan. Come unto me, all of you who are weak
and are heavy laden, and I will give you rest. Again, bisag unsa kadautan pa sa imong kinabuhi, bisag unsa kahugaw pa sa imong kalag, dili imposible ang imong kaso higala. Kung ikaw mudangup kang Kristo, dili kaniya balibaran, dili kaniya isalikway, duol kaniya karundayon, basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.